Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa panahon ni Jesus, ang mga iskriba o ang mga parisiyo adunay OOTD. Nga klaro kaayo nga makaila ka kung kinsa sila. OOTD pasabot outfit of the day. Nagsulod sila og mga lapad nga dayan-dayan gikan sa itom nga panit sa mga kahon nga adunay sulod nga mga tudling sa kasulatan sa Torah nga ilang isulob panahon sa pag-ampo, especially sa pag-ampo diha sa buntag. Ang usa gihigot sa ibabaw sa ilang bukton, nagatubang sa kasing-kasing, o ang usa sa ilang agtang nga nagsilbing pahinumdom sa balaod sa Dios. Gisulob nila ni aron pagtuman sa sugo sa Biblia, aron mahuptan ang balaod sa Dios duol sa kasing-kasing o huna-huna. Dayon magbutang sila og taas nga mga tassel sa ilang kupo aron makita sa tanan nga sila relihiyoso. Ang tassels dili lang decoration kundi simbolo sa balaod nga ilang ginasunod. Apan usahay nahimo kining paagi sa ilang pagpanghambog. Kung maglakaw sila sa merkado, gusto nila nga tagdon sila og tawgon nga rabbi. Kung adunay kumbira, ilang pilion ang labing halangdon nga pwesto nga duol sa tagbalay aron makita sila sa tanan. Ug diha sa sinagoga, mulingkod sila sa mga lingkuranan nga para sa mga espesyal nga bisita. Ang ilang hitsura limpyo ug formal kaayo. Ang ilang OOTD, outfit of the day. Kung maulang gyud ang basihan, makaingon gyud ka nga balaan sila. Apan si Jesus nakakita, dili lang sa ilang gisulob, kundi sa ilang tinuod nga mga tuyo. Ug didto misugod ang iyang pahimangno batok sa pagkaipokrito, pagpakaron ingnon. Maong gipahimangnuan ni Jesus ang katawhan batok sa pagsunod sa dili maayong ehemplo sa mga leader nga gusto lamang og dungog. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagsunod lang sa panggawas nga porma, kawang lang. Si Jesus nag-ingon nga they preach but they don't practice. Matthew 23:3. Nagwali sila apan wala magbuhat. Ang pagpakaron ingnon mao ang pagpakita og laing naong sa gawas o laing tinuod sa sulod. Sa kultura sa mga Hudiyo, ang tassels, simbolo sa pagpahinumdom sa mga sugo sa Dios, apan nahimo kining simbolo na hinuon sa pagpanghambog. Ang balaod nga gituyo aron maggiya sa tawo ngadto sa Dios, nahimo na hinuong instrumento sa pagpasigarbo sa kaugalingon. Imbis nga mutabang, nagdugang sila og kabugat sa uban. Mao kini ang kalainan sa leader nga nag-alagad ug sa leader nga nagpasikat. Sa atong kahintang mahimo pud bayatang matintal ani. Mahimo kitang aktibo sa simbahan apan dili makig-uli sa atong pamilya. Mahimo kitang maayo motudlo apan lisod mutuman. Ang Kwaresma usa ka panahon sa pagtan-aw kung ang atong pagtuo costume ra ba o tinuod yun nga kinabuhi. Ang pagsunod lang sa panggawas nga porma, kawang lang. Ikaduhang punto, ang kadungganan sa Dios nagagikan sa pagpaubos. Si Jesus nag-ingon, "The greatest among you shall be your servant." Matthew 23:11. Ang labing dako kaninyo mamahimong inyong sulugoon. Kini baya sukuhay sa kultura sa kalibutan kay ang kalibutan nagtan-aw sa ranggo pinaagi sa gahom ug dungog. Sa gingharian sa Dios ang pagpaubos mao ang dalan paingon sa kadungganan. Ang pagpaubos dili pagpaubos sa dignidad kundi pag-angkon nga ang tanan gayud grasya. Kung atong dawaton nga ang tanan nato gikan sa Dios, dili na ta kinahanglang manghambog. Ang kadungganan sa Dios nagagikan sa pagpaubos. Story time.
Nakahinumdum ko sa usa sa akong maestro kaniadto sa high school nga admired kaayo namo nga mga classmates tungod kay disiplinado, family-oriented o puno sa words of wisdom. Tanaw namo siya modelo sa integridad o maayong kinaiya. Apan nakuratan kami sa dihang among nahibaw-an pipila ka tuig ang nilabay nga gibiyaan siya sa iyang asawa ug anak. Nadungog pagyud namo nga naiskandalo siya sa laing eskwelahan tungod sa dili maayong binuhatan nga layo kaadto sa among pagkaila kaniya. Lisod dawaton nga ang tawo nga among gitan-aw nga huwaran adunay tinago nga kahuyang. Didto namo nasabtan nga dili paigo ang good image kung walay tinuod nga maayong kabubuton. Ang reputasyon mahimo nga mapukan sa usa ka tinago nga sayop. Ang gawas mahimong limpyo apan ang sulod kinahanglan usab limpyo. Ang integridad dili costume nga isulob kung naay mutan-aw. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang atong pagtuo dili baya ni maskaraha nga isulob kung Domingo. Himua nga ang atong mga pulong o binuhatan magkausa. Kung adunay sayop sa sulod, pangayua ang grasya sa pagbag-o. Mas bililhon ang hilom nga pag-alagad kaysa buhat nga nakit-an sa tanan apan puros rasad pagpasikat. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.